Oroqueta ug Dole naghatag og livelihood starter kits para sa 125 ka mga benepisyaryo sa syudad. Ani ang kumpletong detalye. Naghatag og livelihood starter kits ang Department of Labor and Employment kon Dole pinaagi sa Public Employment Services Office kon PESO sa Oroqueta City nga gipanguluhan ni Mark Anthony Artigas ngadto sa 125 ka mga benepisyaryo. Kini ilawom sa Dole Integrated Livelihood and Emergency Employment Program ang mga starter kits nga naglangkob sa mga gamit ug kagamitan nga makatabang sa pagpalambo sa ilang trabaho. Gihatag sa 85 ka mga mason, welder, panday ug installer, 11 ka mga mananahi, 17 ka electrician, pintor, mechanic vulcanizer, and barber, samtang adunay 12 ka mga magluluto o cookery. Usa kini kalakang aron ma-empower og mas mabait pa ang ilang kahanas pinaagi sa mga equipment nga ilang nadawat para mahatagan og oportunidad aron mapalambo ang ekonomiya sa komunidad. Nagpasalamat ang 125 ka mga recipients sa Dole ug sa PESO sa nadawat nga starter kits ug nagsaad nga gamito nila ang mga starter kits aron mapauswag ang ilang negosyo ug makatabang sa ilang pamilya. Nang hinaot ang Dole ug ang PESO Oroqueta nga makatabang ang programa sa pagtukod og mas maayo ug malungtaron nga kaugmaon. Din usa ka pamaagi nga makatabang usab sa ilang pamilya nga mapadako ang kinitaan. Ang DLIP maoy usa ka programa sa Dole nga nagtumong sa pagtabang sa mga pamilya sa mga manggagawa nga naapektuhan sa mga kalamidad o mga krisis sa ekonomiya. Naghatag ang programa og mga panginabuhian nga mga oportunidad sa mga benepisyaryo sa paagi sa paghatag og mga kagamitan nga makapadasig sa trabaho sa mga benepisyaryo ug makapatubo sa ilang mga negosyo. Ang PESO Oroqueta maoy usa ka importante nga partner sa Dole sa paghatag og mga serbisyo sa mga manggagawa sa syudad.